pisig mo, sa yakap mo, inay. Muling natagpuan ang langit na minimit-bit inaasam. Ika'y gabay nitong daan sa pagpasan sa krus, katulad ng anak mong si Jesus na minsa'y nahimlay. Sa yakap mo, inay, sadyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, inay, sadyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, inay, sa pisig mo, sa yakap mo, September 5, 2020, Saturday. Mass intentions for 6:30 a.m. Petitions. Complete healing and speedy recovery of Father George Militante, SDB, Father Felix Forlan, SDB, Sister Gina Fernando, FMA, Jacinta Patalinghug, Frances, Cynthia, Walter Dejos, Ramon Castro, Mark Bukiron, Nonoy and Bernadette Irizarry, Arnold Piner, Consolacion Tejano, Noli and Concon Tejano, Albina Biol Clemente, Cappadocia Cala. For good health, protection, safety, and enlightenment of Resi Joy Cuenca and family, Pinili family, Dakay family, Gamboa family, Yamedo family, Anobiso family, Yvonne Jorin, Antonio II, John Albert, Vismanos, all crew members of Super Trader and Renante Saludo, Los Biminda Yap, Zar Clemente and Doctora Perla Ernacio, Joy Guitard and JC Guitard, Carmenchu Dakay Pinili. Special intention for Jeremy Rowena, safety and success delivery of Dr. Raquel Omo Marcelo. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving. For all the blessings and graces received by Michelle Lee Carlson, Maxine Lourdes Abadia, Naluin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Josephine Castro, Miguel Castro, Nadal and Distua family, William and Shoni Miranda, Purita Lee and family, Honrado family, Doloricon family, Austria family, Jade Aldrich Honrado, Sherwin Lequit, Maya Adriatico, Lourdes Chu, Rose Chu,
Vandoy Sales, Vandoy Sales, Cebu, Demil Incorporated, Los Viminda Yap, DM Commercial and Yapi Treats, Lourdes Segundino, Pura Ann Marie, Raymond John Alain, and Jubert Benedict, Sigmund family, and Bulio family, Terdes family. Visa to be approved, an extension for Bruce Lee, Graciel Senisa, Lorenzo Lee, Flora May Bebilio, Amor Lee. 29th wedding anniversary of Tavio and Leah Lim. 18th birthday of John Joseph Lim. For the souls in purgatory, Ernesto Fadrega Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nenita Cabangitan, Rinaldo, John Carlson, Celeste Lienos, Jose Protasio, John Carlson. Father Faustino, Memerta and Milanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedio and Cayetana, Pura, Jose, Ben, Florence, Maximo, Daklan, Epimaco Martelino Sr., Castor Chua Sr., Liceria, Felisa, Carmelito, Joveno, Amparo, Cirila, Vicente and Lourdes, Chopista, Paulino, Perfecto, Policarpa, Wevina, Buenaventura, Paulina, Agustin, Alicia, George Jr., Juana, Dani, Grace, Benita, Tertuliano, Natividad, Alger, Consorcia, Valerio, Magdalena, Lourdes, Francisco, Jesus, Lucia, Nilo, Edgar, Valjun, Sebastian, Catalina, Demosthenes, Esias, Rizaldi, Veronico, Leonora, Reynald, Pamphila, Carolina, Jolito, Sara, Laurenio, Arnel, Cristitota, Lito, Alfie, Marlo, Jovi, Celestino, Krisha Cyrene, Virginia, Guvi, Dominico, Ricardo Felicissima, Bienvenido, Esteban, Adalia Barcelo, Rolando, Graciano Pinili, Stanislao Dakay Jr., Stanislao Dakay Sr., Ronald Chris, Carmen, Nenita, Felix, John, Philip, Gregorio Sr., Federico, Alan Chiquita, Artemia, Anita, Romana, Daniel, Pedro Liamedo, Isidaria, Narciso, Binancio, Santiago, Victoriano, Honorato, Rofina, Rosalia, Diosdada, Perlita, Eduardo, Rogelio, Salvino Pinili, Vicenta, Ansing, Tayang, Aurelio, Maura, Anastasia, Esteban, Pedro, Rofino, Crispina, Natividad, Ori, Maximo, Antipas, Yotikia, Francisco Sr., Francisco Jr., Pilar, Henry, Lydia, Irish, Flaviana, Pelaggio, Rudy, Perpetua, Jose, Saluma Padriga, Henry and Tessa Padriga, Carmen Padriga, Catalina Padriga, Julia Padriga, Jesus Chong Lim, Florentina, Primitivo Sr., Primitivo III, Perla, Marcelino, Porferio Jr., Purificacion, Virginia, Marcelina, Dodong Manuel, Rosalia Lopez, Frank Sr., Basalo Guitard, Benedicto Domagit, Agnes Nieves, Danilo Castro, Gondrano Jr., Gondrano III, Santos, Clara,
Nicomedesa, Danilo, Gay, Maureen, Stephanie, Imiterio D. Chu, Rodolfo Lorenzo, Salvacion Baring, Vinancio Baring, Rafael Villacarlos, Francisco, Domidador Jr., Emma, Salvacion, Vivencia, Virgilio, Rinaldo, Wendell, Filimon, Lucio, Angel, Damiano, Dominga, Priscilla, Fortunato, Juan, Lourdes, Romer Sr., Catherine Rose, Blesilda, Florencia, Roswell, Tim, Archbishop Oscar Cruz, Father Ricardo Mananarlo, Monsignor Carlito Pono, Father Jaime Borges, Father Nilo Nimeño, Father Joselito Del Mar, Father Antonio Damalerio, Father Willie de la Peña, Father Nicolas Batucan, Father Restituto Padilla, Remedios Robert, Liceria, Carmelito, Mercedes, Florencio, Father Ramon, Leopoldo, Albina, Rium Jr., Rium Sr., Sara, Nena, Herminia, Gerardo, Ligaya, Ernesto, Griselda, Marichu, Attorney Lawrence Fernandez, Eugenio, Pepito Jr., Pepito Sr., Consolacion, Luis, Jason Riuel, Jose, Cura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Michael, Douglas, Bienvenido, Vicente, Caridad, Vicario, Rudy, Felipe Sr., Socorro, Felipe Jr., Paquita, Cesar, Julita, Carmel, Cherry, Mario, Michael, Piano, Meling, Ben, Lilia, Veronica, Judith, Rafael Sr., Pasita, Rafael Jr., Ramon, Francisco, Apolonia, Benny, Esther, Rene, Bobby, Jesus, Andrea, Leandro, Berting, Mario, Bebe, Segundo, Susana, Nicola, Fresca, Bating, Paterno, Paulina, Mandang, Pacifico, Sixta, Dulce, Carmen, Mario Jimenez, Baby Mirasol, George, Ervin, Elpidio Sr., Elpidio Jr., Anita, Carlos Sr., Carlos Jr., Estrellita, Maximo, Oliver, Errol, Francisca, Rosalio Sr., Romulo, Nenita, Soledad, Bebot, Ñofeta, Jose Protasio, Lee Gaco, Albert, Jesus Sr., Olimpia, Felipe, Saturnino, Maria Corazon, Dan, Victor, Albert, Francisco, Erwin, Eufemia, Potenciano, Eli, Chupistes, Sigfred, Jose, Justiniano, Lydia, Montines, Roger, Jam Mortines, June Leono, Valerio, Magdalena, Lourdes, Francisco, Jesus, Lucia, Nilo, Edgar, Valjun, Tertuliano, Natividad, Alger, Consorcia, Danny the Fifth, Grace, Danny Beneta, Jeneline Linaw, Lovis, Minda, Jose Elena, Leonides Nadal, Jeronimo and Lydia Destua, Baldomer Nadal Jr., Antonio Iyala, Esperanza, Jose Isabel, Virgilio, Exaltacion, Teresita, Josefa, Agustin, Catalino, Immaculada, Oliminado, Herminia Borja, Omi Cruz, Poncionita Nadal, Marciano Salajeron Sr., Leonora Salajeron, Junaito Nadal, Cesar Carbonilla, Evelyn Pilar, Verna Soberano, Avayap, Delia Villacastin,
First death anniversary of Carmelito Castro. Death anniversary of Dominador Villacarlos Sr., Digna Villacarlos, Father Daniel Dennis Mame, SDB, and Father Gerardo Macapinla, SDB. 17th death anniversary of Eufrasio Zeta. 9 days novena of Ambrosia Pioquinto Mandapat. All souls in purgatory, the forgotten souls, and those who died of COVID-19. Virgen Maria, igapu kami sa mga panulay, palapanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ngayon, welcome sa atong Eucharistic celebration ining September 5, online Mass at 6:30 in the morning. Atong gihandom dinhi ang atong mahal nga Birhen Maria, Birhen sa Lourdes ning atong Santos nga misa. I would like to invite you to offer your personal and family intentions dinhi sa atong altar. Lakip natong mga parish intentions, among them good health and safety of all our parishioners, Marian devotees, frontline health workers and their families, seafarers and their families, Wilcris Appliance Corporation family, intention sa CIT High School Batch 72, Santo Niño devotees of Southern California, ato sang iampo successful board exam of Jacqueline Chua, successful cesarean delivery of Dr. Raquel Omo Marcelo, successful operation of Hazel Maspara Obiso, successful ear operation ni Ron Alexander Abarintus, healing and spiritual strength. Ilabi na nila ni Father George Lourdes Celis, Halimane Ranganath, Justice Poy, Melody Liarin, Willie Regis Florbert, Dan Puters, Therese Marie Pareja Puters, Dr. Pasita, Jonas Ledesma, Rogelio Lucmayon, Dexter Rabanillo, Jeffrey Pan, Armando Meduliar, Elena Bernasor, Jessie Lara, Nove, Kim Welsha. Ato sang iampo ang mga kalag nga ni panaw na, ilabi na nila ni Justiniano Figuracion, nga karong adlaw nagsaulog sa iyang birthday, natuwa na sa langit. Chupistes, Delia Villacastin, Josefina Ortiz, Remedios Uy, Erwin and Ray Lazaga, Felipe Fructuoso Intantan, Perpetua Tandok, Juana Valencia, Dennis Jose Cañete, Armando Fortus, Freddy Ruth, Jean Seifert, Rodolfo Lorenzo ug Jose Pardo. Maginulso kita karon sa atong mga sala aron kita takos ug andam pagsalmot ning Santos nga misa. Sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaloy kami.
ikaw ngami anhi aron pagwagtang sa mga sala. Kristo, Kristo, kaluoy kami. Ikaw ang Ginoong Diyos, kaluoyan mo kami. Ginoo, kaluoyan mo kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, nangamuyo kami nga kanunay unta kaming tabangan sa tinamod nga pangamuyo ni Maria Santissima, ang Birhen sa Lourdes sa kanunay. Luwas sa usab kami sa tanang katalagman ug dautan aron makadangat kami sa kalipay sa imong kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod alang sa unang pagbasa. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Sa akong hunahuna, maurag ang Dios nagbutang kanamong mga apostoles sa labing ubos nga dapit. Sama kami sa mga tawo nga gihukman, nga patyon, at tubangan sa katawhan. Usa katalan-awon alang sa tanang anghel ug sa tanang tawo. Kay tungod kang Kristo, kami mga buang-buang, apan maalamon kamo diha kang Kristo. Huyang kami, apan kamo lig-on. Tinamay kami, apan kamo pinasidunggan. Hangtod gayod ni ining mga taknaa, gigutom o giuhaw kami, nagkagidlay, gipamunalan, ug nadiin-diin kami. Apan bisang paniini, naningkamot gayod kami pagtrabaho aron mabuhi. Kung may motunglo kanamo, manalangin kami. Kung lutuson, magpailob kami. Kung pakaulawan, tubagon namo sa malumong mga pulong. Hangtod karon, nahisama kami sa basura nga gisalibay diha sa yuta. Gisulat ko kini dili aron sa pagpakaulaw kaninyo, kundili aron sa pagtudlo kaninyo ingon nga pinanggakong mga anak. Kay bisan pa kung duna kamoy na 10,000 ka magtutudlo diha kang Kristo, usa lamang ang inyong amahan. Kay sa inyong kinabuhi diha kang Kristo Jesus. Nahimo ako nga inyong amahan, pinaagi sa akong pagdala sa maayong balita nganha kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio, ang atong tubag. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagsangpit kaniya. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran. Tubag.
Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagsangpit kaniya. Gituman niya ang gipangandoy nila nga mahadlokon kaniya. Gidungog niya ang ilang singgit o giluwas sila. Ang Ginoo nagaangpin sa tanan nga nahigugma kaniya. Apan ang tanang dautan iyang laglagon. Tubag, Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagsangpit kaniya. magbungat unta ang akong baba sa kadayganan sa Ginoo, ug ang tanang mga tawo magdaig sa iyang balaang ngalan sa kahangturan. Tubag, Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagsangpit kaniya. Palihog manindog. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Usa niya nagkaadlawng igpapahulay, naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Uni ang iyang mga tinun-an, nangutlog mga uhay sa trigo, ug tapos kini kuso-kusua sa ilang mga kamot, ilang gikaon ang lugas. Apan pipila sa mga Pariseo maingon, nganong nagbuhat man kamo ni anang gidili sa atong balaod nga buhaton sa adlawng igpapahulay. Si Jesus mitubag kanila, wala ba kamo makabasa sa gibuhat ni David dihang gigutom siya bang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios ug mikuha sa paan nga hinalad ngadto sa Dios. Unya mikaon siya niini ug ang iyang mga kauban yausab nga gihatagan sa paan. Apan gawas lamang sa mga pari, gidid-an ang tanan sa atong balaod sa pagkaon sa paan nga hinalad ngadto sa Dios. Ug si Jesus midugang pag-ingon, ang anak sa tao maoy magbuot sa angayng buhaton sa adlawng igpapahulay. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Payong Palihog buntag maglingkod. kanatong tanan. Di ako natoy sugilanon, ay tungod sa usa ka maampuon kayo nga Hudeo, naginganlag Goldberg. Karon kini si Goldberg, kay nagdamgo gud siya nga makadaog siya sa loto. Ug sige siyang ampo aron kung makadaog siya, makatabang siya sa kabus. Nindot kayong iyang intention. And so every Sabbath sa adlawng igpapahulay, moadto siya sa sinagoga nila magampo ug mao ni iyang pagampo, Lord God, make me win the lotto so that I could help the poor. Kay mutabang siya sa mga kabus. Pero after 1 year, wa magyapoy resulta. Wa magyud siya makadaog sa loto. Finally, usa ka adlawng igpapahulay, didto na pod siya sa sinagoga. And this time, he confronted God. Iyang giingnan, Lord, I have been a pious Jew, maampuon ko, and I have done my duty as a Jew all my life. Unsa may akong buhaton aron makadaog kog loto? Ug matod pa sa istorya, naabli ko no ang langit. Kunya dihay tingog gikan sa Ginoo nga nag-ingon, Goldberg, adlawng igpapahulay ron. I am resting, nagpahulay ko. Ikaw nalay palit og ticket. Kay wa di siya palit-palit og ticket. Naturally, di siya kadaog. Mga igsuon, atong ebanghelyo karon we are reading from Luke chapter 6
verses 1 to 5. Ug dinhi na ay diskusyon mahitungod sa Sabat, adlawng ipapahulay. Ug sa katapusan, maingon si Jesus ang anak sa tao, maoy magbuot sa angayng buhaton sa adlawng ipapahulay. Siya kuno'y magbuot. Mas nindot ang in English, the Son of Man is Lord even of the Sabbath. Let us understand the purpose of the Sabbath. Para unsa magyud ni mga igsuon. Sa Genesis chapter 2 atong mabasa ug giingnan kita sa Ginoo, it was actually God who started the Sabbath. And in Genesis 2 we are told nagihuman sa Ginoo ang iyang trabaho, paghimo sa kalibutan on the 6th day, and on the 7th day, Sabbath, ikapito. He blessed the 7th day and made it holy. He designated the 7th day as a holy day, as a day of worship. And so therefore, mga igsuon, God designated the Sabbath for two reasons. Number one, to commemorate creation, sa paghandom, sa paghimo sa Ginoo sa kalibutan. Because creation is God's gift. Og matag higayon sa Sabat nga mopahulay kita, og mutan-aw kita sa gihimo sa Ginoo, we are reminded to use it responsibly and conscientiously. Ikaduha, the Sabbath is the sign of salvation. Kung gihimo sa Ginoo, kung mahimo sa Ginoo ang kalibutan, makahimo usab siya sa pagluwas kanato. Because in the end, it is God who will save us. It is not our work. Dili unsay atong buhaton, dili ang atong effort. Because in the end, God is Creator and He is also our Savior. He is in control. And so mga igsuon, I'd like to share to you tulo ka rason, 3 reasons for the Sabbath. Tulo ni ka R. The Sabbath is for rest. The Sabbath is for God to rule. And the Sabbath is for our refreshment and refocus. So ang primero, first R, rest. Para ni nato aron kita makapahulay, maunay buot sa Ginoo. Sabbath in Hebrew means to cease, to stop, muhunong ka. Even God rested. Kita usab, we are reminded to rest, to take a break from our day-to-day occupation. And when you rest, brothers and sisters, it is actually an act of faith, reminder that everything is in God's hands. Because kita mga igsuon, whatever we do, mo trabaho ta, or mo padayon mo trabaho ta, or mo pahulay ta, it is still God who is in heaven and still in control of everything. Rest is in fact healthy for us to avoid physical and mental fatigue. And tungod sa atong pagpahulay, we are recharged. And in fact, it gives us mental edge. And it actually boosts our immune system. Mauna, no, resting is healthy. And we need it. Ikaduha, the Sabbath is to allow God to rule our life. Nga siya mao'y maghari because He is our Lord and Master. He is the Alpha and the Omega of our life, atong sinugdanan ug ang atong katapusan. And when God rules, we worship Him. We worship Him as our owner and as our creator. And therefore, kining adlaw sa pagpahulay, Sabbath, is a reminder. Without God, we are nothing. And in fact, our highest calling, our highest vocation is to praise Him and to glorify Him. Ug ikatulo, the Sabbath is for us to refocus and to be refreshed. Rest allows us to work better so that we become more effective. Nya mo refocus na punta sa atong kinabuhi, sa atong priorities, sa atong purpose, to get a better perspective of our life and what we are doing. Ngayon sa mga Hudyo, ang Sabat kay 7th day, ang Sabado. Pero mangutana siguro ta,
nganong kita nga mga Kristiyano, mga Katoliko, nganong ang atong Sabado naman. Of course, the original Sabbath is Saturday. Pero kita nga mga Katoliko, atong gibalhin ang Sabbath rest sa Domingo. Kaya nga naman, because we follow the examples of the apostles. Atong gisunod ang mga apostoles o ang mga early Christian church. Tungod kay ila maning gihimo nga from Saturday ari na sila nagdaig sa Ginoo sa Domingo for two great events that happened on Sunday nga gitawag na sa simbahan Day of the Lord. Ang primero, the resurrection of Christ happened on a Sabbath. Ug ang Pentecostes, ang pagkunsad sa Espiritu Santo nga nahimugso ang simbahan, it also began and it happened on Sunday, the first day of the week. Ug mo nay sinugdan mga igsoon nga kita nga mga Katoliko, kita nga mga Kristiyano, for us the day of the Lord is Sunday. Mga igsoon, karong adlaw gipahinumduman kita ni Kristo sa kamahinungdanon sa adlaw igpapahulay ug ato kining gamiton aron kita makapahulay to rest, to allow God to rule, and to refocus our lives. Amen. Palihog manindog. Sa dakong pagsalig ato karong pangayoon sa atong langitong Amahan, ang iyang panabang moingon kita, Ginoo, lig-una ang among pagtuo. Ginoo, lig-una ang among pagtuo. Alang sa mga pangulo sa simbahan, nga magkanunayon silang mupalambo sa atong paglaom o pagtuo sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una ang among pagtuo. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, nga sa kanunay maglantaw sa kauswagan o kalinaw sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una ang among pagtuo. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 virus, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una ang among pagtuo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una ang among pagtuo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una ang among pagtuo. Alang sa atong mga igsoong mihalina, nga makadangat na sila ngadto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una ang among pagtuo. Atong ilakip sa atong pag-ampo successful board exam ni Jacqueline Chua nga makalampos siya sa internal medicine exam, board exam. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. For the successful cesarean delivery of Dr. Raquel Omo Marcelo, successful operation ni Hazel Maspar Obiso, ug successful ear operation ni Ron Alexander Abarintus. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Kining tanan amahan namong gipangayo kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod.
Kaigsuon pag-ampo kamo aron ang ako kang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo kami nga naghandom sa sa inahan sa imong anak ang Birhen sa Lourdes, nangamuyo nga mahimo unta kami nga halad nga walay katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaw usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga magdaig kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa walay pagkahanaw siyang himaya sa iyang pagkabirhen, may pahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga walay kapagkapalong nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog kami sa tanang mga anghel diya sa langit sa ilang pagsangyaw sa wayhuno nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos puno ang langit ug yuta sa imo himaya usana sa daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo usana sa Palihog mangluhod. Santos gyud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag niining adto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay. Si Kristo namatay. Si Kristo, si Kristo, siya mo kalignanin. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug gali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francis among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo, sa tanang mga pari, tanang magtutuo, tanang mga pamilya nga nagsunod kanato online sa ilang mga panimalay. Hinumdumi ang imong mga anak, ilabi na si Justiniano Figuracion, Chofistes, Dalmasio Jr., Delia Villacastin, Josefina Ortiz, Remedios Uy, Edwin Andrey Lazaga, Felipe Fructoso Intantan, Perpetua Tanduk, Juana Valencia, Dennis Jose Cañete, Armando Fortus, Freddy Ruth, Jane Seifert, Rodolfo Lorenzo, o Jose Pardo. Ngay mong gitawagan ha kanimo gikan niining kinabuhia. Sa pagbunyag namatay sila uban ni Kristo, mabanhaw unta sila uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Birhen sa Lourdes, uban sa mga apostoles ni San Juan Bosco, Saint Bernadette Soberu ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo nga imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihata gana kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon magampo kita sa atong langitong Amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo ni Jesus. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon
kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa mga panulay. Inunua luwasa kami sa takutan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, labi na sa kadaot ning COVID-19. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw, ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanimo. Ipakita tang atong panag-inig suunay. Palihog mangluhod. Mga igsuon, mao kini si Jesus ang atong Ginoo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo magdala unta kanato sa kinabuhing dayon. Amen.
Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permits me to be ever separated from you. Amen. Palihog manindog. Magampo kita, o Ginoo sa pagkatao sa imong bugtong anak, makatabang unta kanamo, ang nataw gikan sa birhen nga wala makakubos hinunuan nakasantos sa tibok nga kadungganan sa inahan, sa pagluwas niya namo sa among mga kasalanan, maghimo unta nga makapahimuot kanimo ang among mga gasa. O Ginoo, kaming nangalawat sa langit tong sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidingog paghandom kang Maria kanunayng Birhen, ang Birhen sa Lourdes, sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa misteryo sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them.
Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Sa di pa kita matapos, daghang salamat sa inyong pagsimba ug daghang salamat usab sa nagsunod nato online. Please continue to do so if you have been blessed by our online masses. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sab kanimo. manalangin kaninyo ang magkagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dad-a ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Virgen sa Lourdes, Rayna ug Senyora, ang among gugma, dawaton mo, kay ikaw lamang, Rayna sa langit, mao kanunay, himaya ka. Imong gipangayo nga patindugon ang simbahan aron itawag ikaw gihapon mahigugmaon nga inahan. Birhen kami kaluy dinhi sa amo nga kalisud gubat kagutom ug katalagman kanamo intaon ipahilayo. Sa langit
Amen.